Landong sa imong sabakan. Filipi, ikaw ba ang tinugdan sa ngalan mong Pilipinas? Ingon nila, ubos kara. Di ay magsasangyaw ka ba uban sa nasod mong gipuy-an? Ibanghilyo ba ang naipatik sa imong kapalaran? Layo ra ang gintang nga imong gisukaran. Intawon, nalumos ka sa gugmang way kapuslanan. Nanay mo, nagampong maluwas kaning kalibutan. O misyonero nga Pilipino. Pilipinas, maglawig ka, pagdumala sa kanasuran sa kalibutan. Ura pro nobis, singgit sa mga santos ug angheles sa kalangitan. Lantong sa umaabot nga yugto sa panid sa kasaysayan. Ipadayon mo ang gisugdang gimbuhaton. Gugma ang tinugdan mo sa kadasig aron magmalampuson. Rumansa sa kasagrado, pagbuhat sa tao, alang lamang sa mga magtiyayong gipanalanginan sa kahitasan. Trinidad, ngadto sa nagmasantos nga pamilya, itimaan inglatira nga banay sa kaharian, santos nga kaliwatan ang mudumala sa kalibutan. Kristo ang mitukod sa simbahan, pundasyon sa gingharian sa katawhan. Upaw ang maong gingharian kung pagtulunan sa simbahan pagayam-iran. Regalo mo ang pagsunod sa langit nung gimbutan. Ipadala sa kalangitan ang gahom sa kalibutan, timaan sa katukuran sa langit nung kagamhanan, inigpalugdang ang talikala sa gugma, kurian ang nagsuhid nga kalagdaan, o anghel nga magbalantay. Charm pagkaanyag mo. Hulagway ka sa nasod ko. Amo ka ngampingan. Riha sa himaya. Maria kanimo naguna. Ang pahiyo mo ipadunggo sa nag-aso-aso kung pagpangaliupo na malandong sa katamis sa imong kaput
putli ug kabalaan. Kinta, ikalima ka, arangkada ang pagpadagan kuning sakyanan sa kalibutan. Utang ko kanimo ang mga panalangin nga gihatag sa kahitasan. Ipatidlom kini sa sabakan sa imong dughan. Nagampo ngang kaluoy mong giampingan, mahulog ra daw mumho sa akong giludhan. Timani nga samtang musubang pa ang adlaw, mupambit pa sa kahayag ang bulan sa kagabion, muhatag pa sa kalimyon sa kahumot ang kabulakan, mupabugnaw pa ang naghaguros nga huyuhoy sa kahanginan, malipayon pa nga mulupad-lupad sa kawanangan ang kalanggaman sa kalangitan. Ako di muhunong pagpitik sa kainit sa dinagiing, sa akong pagbati o paghigugma kanimo. Nahigugma ko sa imong kaligdong, sa imong katarong, sa imong pagkabutan, sa imong pagkakugihan, sa imong pagkamaampingon, sa imong pagkamatinahuron, sa imong pagkamaampuon, sa imong pagkamaabi-abihon, sa imong pagkamabalakon, sa imong pagkamanggihuna-hunaon, sa imong pagkamatinud-anon, sa imong pagkamadasigon, sa imong pagkamasaligon, sa imong pagkamapaubsanon, sa imong pagkamapahiyumon, o ikaw ang luon madanihon. Serapines, querubines, tronos, dominaciones, kagahuman, prinsipados, virtudes, arkangeles, angheles sa kalangitan nagambahan, ang miyabi-abi sa 7 kabilyon o 700 kamilyon kakatauhan sa kalibutan, langit ug yuta mihiusa alang sa katumanan sa bag-ong kalibutan. Imo ang himaya o langit nung amahan, nindot nga kalibutan, hamugaway nga katilingban, atong pagapuy-an sa landong sa imong sabakan.